Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew the right spirit within me. Lead me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew the right spirit within me. I renew the right spirit within me. Yes, Lord. Kampot na. Lord, na give us clean hands, give us a pure heart, Lord. Create in me a clean heart. Kasing-kasing, alimpyo, kasing-kasing ang sa pagkabalaan ng ilan. Among ipangayo, Diyos. Ikaw ang Diyos balaan, ikaw ang Diyos tunghanan. Imo ami Ginoo kanunay nga angayan nga magadungol sa presensya nimo, Diyos. Diya sa imong pagkabalaan, Ginoo. Ano naman mga puling sa mga sala, ano naman mga puling, Ginoo, sa mga utang na hindi nga kalibutan. Lord, nangayon yung pasaylo ang dugo ni Ginoong Jesus. Amo Ginoo kanunay nga ipangayo ala Ginoo sa pagtindog ka namo, Diyos. Pinaagi sa gamhanan nga lang, Jesus. Andam ka, Ginoo, sa mga kasing-kasing una, Ginoo. Ikaw ang Diyos maghatag ka namo sa kasing-kasing masipagan ka naman. Pinaagi sa gamhanan nga lang, Jesus. Kung sa unsa ka buhat, Ginoo, sa kalibutan ang mapapag ka namo para sa pagsimba. Kung sa unsa ka buhat, Ginoo, sa kangit-ngit bisan Ginoo sa balatian, in the mighty name of Jesus. Let your healing flow, Lord. Let your healing flow in this place. Lumote, Ginoo, matagusa, makapatong, Ginoo, kagawasan sa pagsimba o pagdaig at hakanimo, Ginoo, pinaagi sa gamhanan nga lang, Jesus. We're also praying, Ginoo, sa mga kauban namo nga naapa sa mga kadalanan, naapa, Ginoo, sa panimalay, padayon, Ginoo, yung pagpamuhat sa ilang mga kinabuhi. Ang pagpamuhat, Ginoo, sa balang Espiritu, Ginoo,
sa kasing-kasing ko, kay sa imong presensya lamang kong matagbaw, ug sa matag adlaw gitinguhan. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy, ang tanan gitinguhan. Ngamungari sa kasing-kasing ko, kay sa imong presensya lamang kung matagbaw, ug sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipan. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguhan. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy, ang tanan gitinguhan. Ngamungari sa kasing-kasing ko, kay sa imong presensya lamang kung matagbaw, ug sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Sa presensya mo gitinguha ko, may kaayuhan at kanimo, may kasiguruhan kanimo, may kalinaw katagbawan kalipay. Sa presensya mo lalaygon ka o Diyos, balaan ka, gamhanan ka, walay sama kanimo, milagroso ka nga Diyos, gamhanan ka nga Diyos, naglingkod ka diha sa imong trono,
Manang tuhod magaluhod, mga ngabil mag-awit. Balaan ka nga Diyos, balaan o balaan ka. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ikaw ang Diyos ni Isaac, ikaw ang Diyos ni Jacob, ikaw ang Diyos sa mga buhi, ikaw ang Diyos sa karaang kapatunan, nagabuhat sa langit o sa yuta. Ang kabuhatan nagpadayag sa imong himaya, kay gamhanan ka nga Diyos. Mangurog ang mga kabukiran sa tingog mo, mangurog ang mga katawhan sa dinagkuok mo, mga bagyo. Kay gamhanan ka nga Diyos, walay sama kanimo Ginoo. Angayan kang pasidunggan, pasalamatan, pagkahalaran. Angayan kang pagayukbuan o Diyos, walay sama kanimo. Ang tanang mga binuhat magadaig sa buhi ug bantugan nga Dios, ang tanang binuhat magadaig ngadto sa Dios nga gamhanan. Dalay kong ka o Dios, walay sama mi magaday kung magasimbangan ha kanimo Ginoo, sa tibuok gayud namo una-una, sa tibuok namo nga kasing-kasing, sa tibuok namo Ginoo nga kusog, ug sa tibuok namo Ginoo nga kalag, magasimba mi nga kanimo Dios. Magaduol mi nga kanimo Ginoo with undivided heart, Lord, a heart that blesses. Might see the light of your gospel, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, 'cause I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, 'cause I want to see you. Yes, Lord, I want to see you. To see you high and lifted high, your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. I want to see you. Yes, Lord. Continue to open our hearts, our mind, Lord, before you, Lord. Hallelujah. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you.
want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yes, Lord. 'Cause I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. High and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Yes, Lord. Holy. We want to see the light of your glory. Let your shining glory, Lord, shine upon our hearts. Let your glory, Lord, shine upon our hearts. We want to see the holiness of your presence. Holy God of Israel, you are the holy God of Israel. We want to see the light of your glory, Lord. Yes, Jesus. We fall down, we lay our crowns at the feet of Jesus. Yes, Lord. The greatness of His mercy and love at the feet of Jesus. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy is the Lamb. Lord, we fall down, we lay our crowns at the feet of Jesus. The greatness of your mercy and love at the feet of Jesus. We cry, holy, holy, holy. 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 We
holy, holy. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. And we cry, holy, holy, holy is the Lamb. We cry, holy is the Lamb. Holy is the Lamb of God. Holy is the Lamb of God. Holy is the precious blood of the Lamb of the Lord Jesus Christ. Holy is the Lamb of God. You are holy, Lord. You are worthy of our praises. You are worthy of our worship. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord Jesus. Holy is the name of the Father Almighty. Holy is the name of the Spirit. Holy is the name of the God of Israel. Holy is the name of the God of David. Holy. You are riding on the clouds, Lord, with triumphant entry, Lord. You are surrounded with your multitudes of warrior angels. You are surrounded with the holy ones. Every knee shall bow and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. You are forever. You are forever. Mighty God, mighty conqueror, reigning the glory of your majesty. Hallelujah. Yes, Lord. Amahan na mo nga langit nun, gilag yun na mo, Diyos, ang imong pagkabalaan, Ginoo. Uni ami karon nagayugpo gyud sa among mga kinabuhi. Gilag yun na mo nga kami, Ginoo, mga masalaypon. Apa nagpabilin, Ginoo, ang imong gugma, nagpabilin, Ginoo, ang imong makaluluyo, nakalulot sa among mga kinabuhi, Ginoo. Nagpabilin ka, O Dios, nga maluluyon sa among mga kinabuhi, Ginoo. Busa, Lord, nagpasalamat mi ngay kami nakaila diha kanimo. Ikaw ang Dios nagpadayag sa among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat sa iyong pagpamuhat, Ginoo. We are here, Lord, para magsimbang anak kanimo, Ginoo. What a great privilege, Lord. What a great opportunity sa among mga kinabuhi nga makahimo mi sa pagsimba sa Dios nga grabe ka dako, sa Dios nga grabe ka bantugan, sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Lord, salamat kay ikaw ang Dios naghatag kanamo kahigayunan karon, Ginoo, magaduol nga anak kanimo. Lord, tinuod, Ginoo, nga busy mi sa matag adlaw sa nagkanilain, Ginoo, mga trabaho, sa nagkanilain mga paningkamot, Ginoo. Apan gitagaan mi nimo karon og panahon nga makasimba nga naa kanimo, Ginoo. And Lord, gidala namo ang tibuok namo karon nga kinabuhi nga naa kanimo, Dios. Tibuok namong kusog, ang tibuok namong kalag, una-una og kasing-kasing, Ginoo. Among gidala sa pagsimba nga naa kanimo, Ginoo. Kay angayan kang pagkasimbahon. Ang tanan may ginhawa magdaig sa Dios. Ni ami Ginoo. Ni ami Ginoo. Your primary purpose of creating us, O God, is to worship you, Lord.
honor. Salamat, Ginoo. Salamat sa privilege, Lord. Magapadayon ka, magapamuhat, Ginoo. Gikan sa among pagsugod karon sa among panibahon. Hangtod sa pagtapos namo nini, O Dios. Balaana ang tanang gutlo, Ginoo, sa among panimbahon karon. Giniyahan, Ginoo, sa gahom sa balang Espiritu, O Dios. Tuguting ang matag usa nga mga Ginoo sa tubangan, Lord. Ikaw ang Dios magpuno, Ginoo, sa dihog sa balang Espiritu, Ginoo. Nga makasulti ang matag usa, Ginoo, sa mga pulong, mga pagpadayag nga gikan kanimo, Ginoo. Lord, give us a fresh revelation. Lord, give us a fresh revelation that comes from you, Lord. Tuguti, Ginoo, mag-renew ka karon kanamo, Ginoo. Let your renewal and refreshment, O God, by the power of your Holy Spirit, Ginoo, surround us. Will surround us, Ginoo. Kini ang among mga pag-ampo diha lamang sa gamhanan ngalan ni Jesus. Amen. Lord, amen. Makapanglingkod. Mayong buntag sa tanan. Amen. So, gihangyan ako ang nasa gawas nga magsulod na. Kung kinsay nasa gawas, magsulod na ta, magpahilaw na nato sa tong tagsa-tagsang kagulingon. O para pud sa pag-officially start yun sa atong panimbahon karon, gihangyan ako ang tanan sa pagtindog. Tindog ta pag-usab, ug mag-ampo ta. Yes, Lord God, Heavenly Father, ikaw lang gud ang Dios nga angay namong pagadayon ug pasalamatan, Lord Jesus. Lord, nagapasalamat yun mi Lord nga sa kanunay, ikaw gud kanunay nagauban ka namo. Sa asa man mi mga padulong, Lord Jesus. And Lord, I pray, Lord, bisan pa man, Lord, sa among panimbahon karon, ikaw gud kanunay pud magauban ang imong presensya na gid sa among kiliran, Lord Jesus. And Lord, I pray bisan pa man, Lord, sa among kauban sa pagpanimba diha kanimo, Lord, napaman sila sa ilang mga balay, nagbaklay pa man, nagbiyahe, Lord Jesus. Ikaw gud kanunay ang mga protektar kanila padulong diri sa simbahan, Lord. And Lord, bisan pa man, Lord, sa niya karon, Lord, wala agad ang mga babag sa among kasing-kasing. Unang-una, Lord, sa pagpadayon yun mo sa pagsimba, sa pagdayeg anak kanimo, Lord. Tanan yun mo mga pagdayeg, pagpasalamat. Di lamang kanimo. In Jesus' name I pray with thanksgiving. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan. So, since kuan man karon, first Sunday sa October, sama sa naandan, wala tay Sunday school kada first Sunday. So, moderation na ta sa atong announcement. So, nabay mga announcements? Nabay mga announcements sa kada department? Ay, Chairman, imo na daw ang panahon para sa announcements. May buntag, mura ko alimukawan ba? Diretso naman ta, no? Alas 9:15, sakto ba na? Pila ba itong atong kwan? Wala man siguro. Pastor, na ba ta? Sabado pa, no? Atong BOT meeting. Karong Sabado nga moabot. Unya, wa man siguro ta pinakamaayo nga pahibalo. Ang ato raman siguro ang Thanksgiving, no? Iabot naman atong cash nga pledges og mga 23,000. Nagpabilin ang baboy nga isa. Unya, 50 kilos ba nga bugas to? Atong dugangan kay gusto magyud nato nga medyo
medyo bungga, no? Bisag dili kayo pero kanang pwede gyud nga makapasalamat ta tanan. Gamay lang ang akong oras nga ihatag pero pipila na lang ta ka Domingo ang pwedeng mubibabusi ani tungod kay hapit naman October 1 na karon, no? Nalang tay nabilin nga mga pila ka Domingo. Wa na siguro magnapulo, no? Mga 8 ka Domingo mao na ang atong hiniusa nga pagpasalamat. Ang binyo na atong chairman basig dito gyapon ta, Sir Dodds. O dito gyud donya busy na siguro taani sa pahina mga sunod nga mga Sabado. So karon basig na pay mudugang. Adi lang kay basin kay sigurado ko daghan pag yung mudugang. Kinsa pa may mo angkon. Gamay, dako, parehas lang na basta kay magpasalamat sa Ginoo. Bisang gani itong di makahatag, okay ra gihapon. Ay gyud mo gunauna kay di mo makahatag, di mo motambong. No, wad gina sa inyong una-una. Kay dili na mo'y atong tumong. Ang atong tumong mao gyud ang pagpasalamat pero mas maayo gyud sa tong naa. No? So kinsa pay modugang sa 23,000 nga natigom pledges. So atong dugangan karon pipila na lang ka Domingo, no? O di ba basig musuroy mi sa atong chairman pangalap sa mga galasto nato sa atong pagpasalamat. Na ba? Isa, duha, tulo, aha ko to. Wa may mutingog. Ay mo kadlok, bisag gamay. Serlo, kini, murag dako-dako ni kay dakong tao man eh. Pila? 4,000? 3,000. So, apti kayo mo tiglista para masingil ni nato sila before 28 sa November. Napa? Ato, di ko mabantayan. Pangita pa. Pinakog mo ang kodag. Abti kaya kong dulong gano. Napa? Pila? 5,000. Ilan ni Pastor David? Kang Jocelyn. So, 8,000. Napag yun? Di na to lang anon. Kadyot lang. Mga 3 seconds. Last 2 minutes. Napa? Ma'am Baktong. 10,000. Wow, kini murag medyo madayon yun eh. 18,000 ang makadugang sa 23,000 karon. Isa pa. Nanay dugang, 30 kilos. Tig 3, bisag ibutang nala nato og 3,500. 350. 10K yapon. Isa na lang. Sunod Domingo na po. 1, 2, 3, 4. Sunod Domingo na. Thank you. Salamat. Salamat kay Chairman. So, basin na ito nahadlok ba nga magsulti sa ila? Pwede ra po magsikreto. No, kay basin maulaw ba? Pwede ra po magsikreto dito ila timi kung pila inyong ihatag. So, na pa ba yung mga announcements? Ay, okay. Announcement, kabalot nga karon first Sunday, wala man tayo Sunday school. Kay human sa ato ang sermon niya is mag-auxiliary group man ta. So, gihangyo na ako ang matag-usa nga mag-usa ang men
Mag-usa ang women, young people ug children unya sa auxiliary group kay mag-practice na mo unya para sa unity dance para sa Thanksgiving. Dayon ang men dito tatanan ka Uncle Dudo, tanan men. Dito ta ka Uncle Dudo, tanan niya. Okay? Salamat. This is it. October na. So, kanusta ganitong Thanksgiving? November 26. 28 ang last Saturday? 26 ba siguro? Sayop kita tanan. 28, 26, 25 ang last Saturday. So, pila na lang ka Sabado. So, yan ang nako nga magsugod na siguro tagpahina kay ang atong main materials karon wala pa man tay building. So, nanay plano ang atong dito nga unsay plaster. Pero nagkinahanglan mi sa kusog sa mga batanon og mga middle-aged men. Kaya ang mga men panday ra magid kasagara na sila. Pero makatabang gyapon na sila pagpamutol-putol pero di gyud ningon nga kuan ang uban ra gyud makapas-an sa layo-layo na. So kinahanglan namo ang mga middle-aged men ambot wala ara ba dire. Moro ito sila puwersa. Og sa mga young people kay basig ato man sang putlon-putlon ang mga kawayan bangkal para ba i-plaster lang asa dapit mahakot sa kormata or sa kenan bakha. So magsugod siguro ta di pa karon Sabado ba kay board pa. So 3 Saturdays na lang sa October siguro dapat ma-plaster na ginato tanang kawayan diha sa parsonage. Karon nga bulan. Kay para pagka November nga mga Sabado or Domingo depende sa mga panday magkuana kanang ilan ng i-plaster gyud ang atong tigbayong para sa atong Thanksgiving. Nanatoy porma dito, murag camp nga bakante ang tunga kay libre manayaw ang tanan dias tunga. So ang mga audience na tanan nagpalibot. Hopefully mahuman o kaning hakot karong October gyud. So dapat ang kawayan plaster na sa October pa. Aron pag tunga sa ato mga panday, di na sila laayan kay naa ready na ang mga materials. So Saturday, unsa man ang pizza? Karong Saturday is 6. 1 man karon. 7 sunod sa ba? Dili, tiyali. 6 man karong Sabado, meeting pa man. So, next Saturday. Oy, 15 na. Pilan lang ka Sabado ang October? 14, 21, 28. Tulo na lang. So, tulo na lang. Basin upat, ika-upat sa November na yun. So, hopefully, mga middle-aged men o mga hamtong young people. So, amo gyapon gikuan ang mga batanon kay makatabang-tabang magyapon na at least sa mga tumoy-tumoy nga party aron mabahin-bahin ang mga bugat nga mga kuan. Hopefully, last na nato ni nga panday-panday. Basin sa sunod na nagitay at least bisag atop lang og haligi. So, we are praying for that. Ato kinang i-pray nga kani nga mga pagkuhan tas kawayan karon ra gid nga tuig. Mura ba niya akong pangandoy last year pero wag gyapon nakuan basig pangandoy gyapon ni next year. So, we will hope and pray yun nga dili na ta magpahinaha next year. So, aron ang handamon lang nato ang pagkaon na lang next year. So, mga men, middle-aged men, og mga young people, next Saturday, atong pahina. Okay, daghang salamat. So, mayong buntag sa tanan. So, paibalo sa nako nga kuan na ay fellowship ang young people karong 7. O kung kinsa tayo gusto mag-sponsor, andam may madawat og marato. Daghang salamat.
Napabay mga paapas nga pahibalo? Okay, so pahibalo sa nako since next Wednesday is the first Wednesday of the month sa October. So, kuan hiusara atong mga prayer meeting atong mga pag-ampod ani sa simbahan alas 6. Then ang host ana kay ang Hanupulan og Zone 5, no? Kuan lead ni Ate Merge og ni Kuya Chong. So, ipahibalo na po din ako kung kinsay mag-host by the next month sa first Wednesday of the month. Sa November is ang crossing na. Sa December is ang Bangkal Group. Dayon, by the next year, January is ang Claveria na. So, mao na karon hinumduman nato nga karong Wednesday ato nang hiusa nga mga pag-ampod. So, di ta malimot ha. Danhita sa simbahan. So, napo ba'y mga papas? Wala na gyud nga mga pahibalo? Okay, so kung wala na, ako po dayong gitawag ang atong mga birthday celebrant sa month sa September nga mo ani sa tubangan. Mga birthday celebrant sa September na ba? Gihangin ako sa pagtindog diri sa tubangan. O gihangin din ako ang music team sa pag-lead og birthday song. Masin na nahadlok diya nga birthday niya. Nagtago. Na ba? Wala good. September 1, padulong sa September 30. Okay. Na ba? Wala good. Wala yun birthday sa September. 0. Ay, tora sa gawas. Okay, bisag. Okay, wala ba nakatindog? Wala pa. Sige lang, kantahan lang gyapon nato sila since makita magyapon nila sa live. So, akong gihangi ang music team sa pagkanta o birthday song. Happy birthday sa nag-celebrate sa ilang birthday for the month of September. Here to greet you on your natal day. We are here to sing you a birthday round the day. It's a happy birthday. We are happy too. As we sing it on our hearts because we love you so. It is a birthday round the lane, ole, happy holiday. It is a happy birthday round the lane, ole. It is a happy holiday. It is a happy birthday round the lane, ole. Once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sa tanan na birthday sa September, happy birthday from your family sa Tambubuan Advent Christian Church. Happy birthday to you. Ang uban daw ng birthday na daw sa gawas. Gipost man ni sa atong media department. Daghan kay nag-birthdays actually sa September, no? Siguro tungod pud lagi sa dagan sa atong panahon karon wala sila. Ang uban sad na awgid sad sila sa lagyo nga mga dapit, no? Pero nagpasalamat sila, no? Katong atong mga kauban sa simbahan natuwa sa layo na nga dapit pero nakita ilang naong dito nga gi-great sila sa birthday celebration sa bulan sa September. So, pasalamat sila. So, let us pray para sa mga nag-birthday. Amahan ang mga langit nun, ikaw gyud ang Dios tinubdan sa kinabuhi.
Ado na may mga panahon Ginoo sa mga pagsulay, mga panahon Ginoo sa mga balatian, mga hagit Ginoo diha sa pisikal Ginoo nga bahay namo. Apan nagpabilin Ginoo nga ikaw gyud ang Dios sa kinabuhi. Busa Lord, amo kang pasalamatan sa dugang nga tuig nga imong gihatag karon sa among kaigsuonan. Ang niya dinhi ug ang tuwa pod Ginoo sa mga lagyo nga mga dapit. Bisan Ginoo ang naa Ginoo kauban namo sa live viewers. Ikaw ang Dios padayon Ginoo, magapanalangin kanunay diha sa ilang mga kinabuhi. Ipasinati Ginoo ang imong pag-amuma o pag-atiman luyog Ginoo sa nagkanalain Ginoo mga kasinatian, nagkanalain mga problema or nagkanalain man yung mga balatian. Ang imong ngalan o Dios gamhanan nga magapamuhat diha sa ilang mga kinabuhi. Lord, tuguti Ginoo, padayon ka nga magpurma sa tagsa nila ka mga kinabuhi, nga mahimo silang kanunay nga panalangin sa ila Ginoo mga pamilya, sa ila mga trabahoan or bisan asa man sila Ginoong dapita. Ang mga pabor, opportunities, ang mga privileges Ginoo, mag-aabot sa ila mga kinabuhi, puna sila kanunay sa mga panalangin. Ila binagyot Ginoo sa espirituhanon panalangin, langitnong panalangin gikan kanimo, imong igabubo sa ila mga kinabuhi, kini mga pag-ampo di alam sa gamhanan nga ni Jesus. Amen. Amen. So, karon po ang panahon sa pag-welcome nato sa atong matag usa nga kauban diya sa simbahan, no? So, karon nga kabuntagon natay visitor. Okay, akong tawag niya ngalan, no? Ato siya ipatindog. Si Ma'am Velma S. Asil. Welcome, Ma'am, sa Tabubuan Adventist Church. Karon po nga panimbahon, kauban po nato atong outreach, kauban nato mga outreach sa Lanisi Adventist Christian Church. Ganyan ako pagtindog ang taga Lanisi. Okay, welcome mo sa Tabubuan Adventist Church. O bisan pa man sa atong online viewers, welcome mo sa Tabubuan Adventist Church. O bisan pa man gyud sa matag usa nga niya karon, welcome tang tanan. So para sa pag-officially welcome gyud sa matag usa, akong gihangyo ang music team sa pagkanta o mga awit. Kabahin sa atong pagsimba diha sa Ginoo, even in the early church, is ang pagsimba nila diha pagtapok-tapok sa Ginoo is the fellowship. So, kabahin sa atong pagsimba karon is the fellowship that we have is kakauban nato sa simbahan. So, gihangyo na kong tanan sa pagtindog. Tungod kay kabahin man siya sa atong pagsimba, sa atong Ginoo, gihangyo na ako nga magawas kita sa atong lingkuranan as we sing the song, I'm blessed and I know that I am. Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am because He promised me to live a new life. I'm blessed because He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask me, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am because Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am because He promised me to live a new life. I'm blessed because He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask me, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. My hands are blessed. My hands are blessed with the blessings of the Lord. My hands are blessed with the blessings of the Lord. Anything I touch surely must be blessed. Anything I do surely must be blessed. My hands are blessed with the blessings of the Lord. My hands are blessed. My hands are blessed with the blessings of the Lord. Kumusta ginay mong kamot kay i-bless na sa Ginoo? With the blessings of the Lord. Anything I touch surely must be blessed. Anything I do surely must be blessed. My hands are blessed with the blessings of the Lord. My hands are blessed
Nasayod ta nga lain-lain tag experience karon nga semana. So karon mo panahon sa paghatag o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Pagpasalamat og testimony nga angayan nato ibalik ang himaya ngadto sa Ginoo. Kinsay mo una? Walay mo una? To God be the glory. Pakpakan na to ang Diyos. Gusto ko pakpak ang kusog. Unexpected ni nga na ako. Dili plano na ako. I've been a Christian naman yun, no? Tungkol sa mga panghitabo nga akong mama, gidala din sa Claveria. So, walay lain mo bantay. Puli-puli na lang, sabot. Puli-puli. So, Saturday lagi, ka-anniversary dito kami lanot. Under me kang Mount Moriah. So, supposed to, di mo ko pwede, di ko gusto di mo simba, oy. Kisa may gaguol diri kung di ka simba. Maguol di ko, di ka kasimba. So, actually, dito ako sa Blessed Hope sa Luna, gihatod na ko sa akong partner niya. Dili naman ay maulan simbahan, pasulod niya. Balubya, ulan-ulan. So, mismo si Ray Asil, kisa na kailan ni Ray Asil, siya, dito ka, gang, basta, pastor diya nga, mauni. So, di mo ko gusto. Siya ang madayag nga pastor. Kung ayaw anak gang, dili na mo dayag nga pastor, dito na to ibalik sa gahom sa Dios. So, to God be the glory. Magpasalamat ta nga naialagad sa Ginoo nga tungod sa gahom sa Dios, tungod sa diog sa Dios. Di ba? So, di man ta gusto mo lift up og tao. So, gagool po ko kung dili ko maka-Lord Supper. Kinsa dini pod ang baguol kung dili maka-Lord Supper. And ko, Lord, saan man ako pag Lord Supper, ani? Pero pag, sayo man kay ko, ako man siya first comer, kamulo ko ampo diya, gipadayag man sa Ginoo nga, unang Domingo karon sa October. Praise the Lord. So, na Lord Supper niyo karon, di ba? So, napasalamat ko sa Dios kay dugay nagyud ko kapangandoy kanang I've been praying, Lord, Sharo walay simbahan dinhi sa Claveria kana bitong himaya bitaw gyud ko, Lord, katong alagad bitaw gyud, Lord, nga grabe gid ka sa imo kanang yang heart gyud fit bitaw gyud sa imo, Lord, kay kabalo beta ani nga generation ang mga pasayloa gyud ko ha, kay ang gasa sa ako mubadlong gyud ko ba, gaguol ko sa simbahan musulod nga ang mga katawan gadalahan gyud pag cellphone, gasilpona pasaylo ako ana. Amen. Kasi kung ibaylo pa sa Ginoo kung mabalik og Old Testament, wa gyud cellphone sa Old Testament. Kung miingon nga daig yun. Kung miingon nga Lord yun. Po karon pagsimba lang ho, cellphone na. Sakit akong dugan ana, saylo ako mayang people. Kung nga Lord, dili na imo bayaan yung cellphone diya sa iyong balay. Balaan ba ning panimbahon? Unsa mo pagsulod sa himaya sa Dios nga ang mga katawan, pikas man. Dili magyud whole heart. Pasaylo ako, kay lakon ra badayon ko. Muna, ganina sa praise and worship, magpasalamat ko ha, to God be the glory. Ang gasa sa Ginoo sa ako, intercessor, nagipakita sa Ginoo, ayan ako mo istorya sa alagad yun. Di na ako isuti sa kadaghanan. Basta nindot kaayo. Muna, napasalamat ko, I don't know kung dili na basta ko ibutang sa Ginoo, kaya ang gasa sa Ginoo, pagdasig, nagsimba nga ambak-ambak, barkanggaro ba? Pero dili nga kanggaro nga walay kapaingnan. Revival atong gikinahanglan karon. Ang revival dili lang kay grabing awit, grabing praise and worship, nagsugod sa atong kasing-kasing. Buak bata sa Ginoo? Naghinanlan bata sa Ginoo? Uhaw bata sa Ginoo? Dako akong pagpasalamat kay una nga gipaawit sa Dios alagad, labaw sa gipangandoy, tanang gitinguha. Tinuod ba na? Naaba na sa atong kasing-kasing pod. Basin sa simbahan ra. Tinguha pagin nato ang Dios bisan sulod sa atong panimalay sa individual kay at last sa sige na kong hilak revival. Kung ang nakita nako isa ka testimony ang gipadayag sa Ginoo sa ako kamtang Jesus Reigns, di ba? Jesus Reigns. Halos mo ato tag Cagayan palaro, di ba? Dala tag banner, isa pa, nag-t-shirt pa taog Jesus Reigns. Pero giinan ko sa Ginoo ang mga katawan, igo raman mo singgit-singgit panahon ani. Jesus reigns! Jesus reigns! Po, anak, wala ko nila gipahari sulod silang kasing-kasing.
Tinuod. Og nasubo ko atong Jesus reign sa last. Kay mga young people nasa likod, sige, tabi. Hala, cellphone. Pero ang nasa front, grabing hilak sa mapag-ampo sa revival. So, saong paghulog sa Ginoo sa revival? Na dili man hiniusa ang kasing-kasing. Mana to God be the glory, ang Dios na akong gipadayag. Kay di ko maulaw sa pagpasalamat sa Dios. Tungod kay, wala na ko damha, og mauna ning tubag de sa Dios. Naaraman de sa tambubuan. So pag iyon akong tambubuan, word lang nga tambubuan, mutagbo ang Dios kanimo kung ikaw gusto sad magpatagbo. To God be the glory in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Kinsa pa? Kinsa pa? Amen. Amen. Hallelujah. Kinsa pa? Naa pa? May buntag sa tanan. So ako po, pasalamat po sa Ginoo sa daghan ng mga butang. Una, pasalamat mi last Sunday sa hapon, nag-celebrate mi sa birthday sa among anak. Salamat mi sa pag-provide sa tanan sa mga pahinanglanon throughout sa iyahang pagkatao. Salamat mi nga walay mga dinagko nga mga kasakitan na niabot sa iyaha. Then pasalamat po ko sa among anisa last agahapon among second year na anniversary. So salamat mi sa Ginoo. Sa sunod sa duha ka tuig nay-away, ginuwala siguro. Away ginagmay, walay dinagko. Salamat ko sa Ginoo. Away lang kay sinulay basketball. Di na ako yan. So, pasalamat ko na sa Ginoo. Nag-blessing siya sa mga spiritually, nabinagin sa mga financial. Nag-bless po siya sa mga. O, pasalamat po ko, naladukang po nung birthday po na ko. So, pasalamat ko sa Ginoo kay i-provide ang tanan ng mga panglanon sa ako. Sa kusog kapasok sa panlawas, sa tagadlaw, protection po niyang ihatag ka na ako kanunay, nagpasalamat po sa iya. So, patulo ka celebration nga mong i-celebrate at doong last Sunday, tanan yun nga mga pagpasalamat o pasidong ko ako nag-yun siya kay siya man ang tanan na nagdahatag. Wala ako niya. Amen. Kinsa pa? Naa pa? Wala na? Okay, kung wala na, kaibalo ko nga atong mga kasing-kasing puno. O atong ibalik sa Ginoo ang tanan gyud nga pagpasalamat. Ug gihangyo din ako si Pastor pagampo para sa atong mga pagpasalamat. Pasidunggan ka namo amahan nga langit nun tungod kay ikaw gyud ang Dios nagapadayag sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Aniya Ginoo ang mga halad, mga pagpasalamat, pasidungo Ginoo, pagdayo kung kinsa ka sa among mga kinabuhi. Dawatan ni Ginoo. Bisan gali ang matag individual karon nga naa Ginoo sa silent thanksgiving. Diha sila mga kasing-kasing Lord, tugote Ginoo nga ikaw ang Dios, mahimuot ug mahimaya nini Ginoo nga mga pagpasalamat. Kung kay ikaw ang Dios, buutan, mahigugmaon ug manuluyon gyud sa among mga kinabuhi. Kini ang mga pag-ampo diha lamang sa gamhanan ngalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Okay, so sa magpadayon ta sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Daghan nga bahin nga pwede nato siya masimba. Og nasayod ko nga ang kabahin sa pagsimba mao atong pag-awit, paghatag sa atong mga tingog, sa atong lawa, sa paghatag sa tanan nga mga pagdaing. But before ta magkanta ngadto sa Ginoo as part sa atong worship nining adlaw, dina sa lingkuran karon for the whole week. Tanawa imong kaugalingon ug tanawa kung unsa gyud ang imong pagpakaila sa imong Dios. Lisod kay magsimba sa Dios nga dili na mo klaro ang imong pagpakaila sa iya. So you have to know kinsa ang imong gasimbahon karon. Diya sa imong gilingkuran karon, we usually sing immediately, but then we just sing. But then we didn't kanabang, wala na to gi-analyze, wala na to gi-assess atong kaugalingon. Kung nailan ba ginako akong Dios nga akong gisimba? Sa imong kasing-kasing karon, unsa man ang Dios in 5 description. Unsa ang Dios dinha sa imong kasing-kasing ning orisa? Ang imong pagpakaila sa iya, kinsa siya? Bisan 5 lang, daghan kaayo nga pwede nato i-describe sa atong Dios sa atong kinabuhi. But then, bisan 5 lang, diya sa imong gilingkuran karon. For you to start worshiping the Lord in singing, praising, and thanksgiving. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Gihangyon ako ang tanan sa pagtindog. Lord, nini nga kabuntagon pa dahil nga magsimbangan hanimo. And it's our heart's cry. It's our heart's desire, Lord, to praise you, to thank you, to worship you because of who you are. Lord, you saw our hearts. Ginoo namin tinhitungod kayo. It's our desire, Lord, to come before your presence sa hiniusa kauban ng imong mga katawhan. And it's our heart's desire, Lord, to praise you. And it's our heart's desire, Lord, that all the nations will worship you. Lord, we know nga dili mi maka-worship nga na kanimo kung dili ka namo mailhan. How come the nations will worship before you kung dili pud kanila mailhan? Lord, the message for today is to share the salvation that you have given to us, so that all the nations will come before you to worship. Lord, we're very much thankful for the salvation that we have, the salvation through Christ, by grace, through our faith. Basta Ginoo ni mga oras amahan, we come before your presence with a commitment, Lord, to share the salvation so that we can worship you with the whole nations. It's our heart cry, Lord. It's our heart cry. Praise to the ends of the earth, that we want mighty voice, every tribe, every tongue rejoices. Our heart, our desire, to see the day
because we are saved, we can worship the Lord. Hallelujah! Kinsay giluwas, makadaig siya sa iyang buhi nga Diyos, nining buntagon. Blessed be from a miry clay, Almighty, forever. I will never be the same, 'cause you came here from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Yes, Lord, you are our Savior. My Savior, Redeemer, blessed be from a miry clay, Almighty, forever. I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. You live, oh God. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, hallelujah, for all you've done. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Yes, rejoicing in the presence of the Lord. Hallelujah. You came, oh Lord, to save us. Yes, Lord God. Yes, Jesus is near. From the everlasting to the world we live. The Father's only Son. You came near. You came near. Yes, Jesus. Everlasting to the world we live. The Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah,
presence because of what you have done. You save us, Lord. You are holy God. And we cannot come to your presence by ourselves, but through the blood of Jesus Christ. Because of the sacrifice that Jesus did, we can come to you. Thank you, Lord, for the salvation. Thank you so much, Lord, that we can enjoy to worship and come before your presence. Hallelujah. Still our heart's desire is to worship you, Lord. We sing again our heart's, our desire is to see the nation worship. Is to see the nations worship. Our prayer is to see your
is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Yes, hallelujah. Thank you so much, Lord. We have a great God. We have a great God, the Holy God. The Holy God who gave us the salvation and wants us to live holy. And Lord, we thank you. We give you back all the praises, the thanksgiving with our heart, oh God. We will continue to worship you, Lord, by hearing your word. Lord, we can worship you completely if we hear you through your word. So God, dini nga kabuntago na mo yung ibalik ang tanang dungog, himaya, tungod kay ikaw mao ang Diyos nga naghimo sa kalibutan. Ikaw mo'y naghimo sa kinatibuk-an Ginoo nga among makita. Ikaw ang Diyos nga nagpadayon sa pag-atiman ka namo, Ginoo. Dinhi sa imong ibutangan ka namo, Amahan. From the beginning, O Lord, you prepared this place for us. Ginoo, aron nga mabuhi. Ug nagpadayon ka, Ginoo, sa pagplano hangtod sa among kaluwasan. Usa through generation, ages to ages, O Lord, wala ka mausap. Diyos ka nga wala mausap sa among mga kinabuhi. Nagapadayon ka, O Diyos, sa pagpanlihok, Amahan. Nagapadayon ka sa proseso sa among mga kinabuhi, O Diyos. Usa dalaygon ka sa walay katapusan. Ang dungog ug himaya, ibalik na mo nga kanimo in Jesus' name. Amen. Amen. Karon mo ang panahon sa atong tithes and offering. Women karon ba? Yangyon ako ang tanang women. Women karon para sa special number para sa tithes and offering.
na Ginoo nga ikaw gyud ang Dios among dalampanan Ginoo sa amo yung mga kinabuhi. Dagan Ginoo mga pagsulay gyud kiniabot sa amo Ginoo. Pero ikaw gyud Ginoo ang Dios padayag. Mahalan ka sa among mga kinabuhi. That you work powerfully, mightily Ginoo. Na may mga panahon Ginoo nga di na makita nga naka. Pero wala nang pasabot nga niundang ka sa pagpamuhat ka na mo Ginoo. Luyo sa mga pag-antos ug sa mga pagsulay Ginoo. Gipurma nimo ang amo mga kinabuhi. Aron mahimo biglig-on nga mga lagad nga naa kanimo Ginoo. Lord, dawata ang mga pagdaig sa mga inahan Ginoo. Sila nagatindog sa mga pamilya Ginoo tungod kay nag-ilagin sila nga naagid mi Dios nga dalampanan Ginoo sa among mga kinabuhi. Na ay mga panahon Ginoo kabati na mo kaluya yun mil. Mga panahon katandog Ginoo mo mga pagtuo. Pero napadayon mi Ginoo sa pagdeklarar nga naagid mi Ginoo nga dalampanan. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa matag adlaw. Luyo Ginoo sa kawaladon pero naga-provide ka sa tanan namong gikinahanglan Ginoo. Salamat Lord giniabot pa mi gid ani nga takna sa among kinabuhi Ginoo. Kanaos kagasa nga gikan kanimo Ginoo. Udak ko nga pribilehiyo nga nakita sad namo ang mga kinabuhi karon nga nagpabili nga na kanimo Ginoo. Busa amo gikang pasalamatan yan o Dios. Dawata ang mga paghalad alawiton Ginoo sa mga inahan Ginoo. Muan ni Ginoo nga insinso nga na si mga tubangan o Dios. Maglipay kanimo kanunay Ginoo. Aron nga ikaw ang Dios padayon Ginoo. Ang matinud-anon nga mga pamuhat ko diha kanila uban Ginoo sa tibuok nila nga pamilya. Aniya usab Ginoo ang mga halad ikapulo, halad espesyal sa panalapi nga bahin Ginoo. Gihalad si wa katawhan. O mahimag Ginoo nga kalambuan alang sa imong buluhaton. Tuguti sad Ginoo nga kanila nga malipayon nga nagahalad o nagahatag nga na kanimo. Bisan kanila Lord nga wala gyud nahatag Ginoo tungod sa kawaladon Ginoo nini nga kinabuhi. Padayon ka o Dios sa pagpanalangin sa matag usa. Padayon ka Ginoo nga magadeklarar nga Dios ka sa panalangin sa among mga pamilya Ginoo, sa among mga trabahoan, whatever man Ginoo nga mga paningkamot sa mga katawo. Sa among tibok pamilya. Dawatan nimong halad Ginoo magatugot ka sa pagpagamit ni alang Ginoo sa kalambuan sa imo Ginoong ministry. Kini Ginoo mga pagampo di alamang sa gamahanan ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Karon maupod ang panahon sa pagpamati sa pulong sa Dios nga padagadadon sa iyang alagad. Og kanimo oy panahon sa pagpamati sa iyang pulong nga importante gyud pud kaayo para sa tong pagsimba ngadto kaniya. Para naa sa mga gawas, napatay mga bangko nga pwede malingkuran din he. Ang nasa likod nga nagtindog pwede pa ta maglingkod din he sa atubangan. Sa dili pa ta magadto sa paghinuklog sa pulong sa Ginoo, moadto na ta sa ato ang gimbuhaton kada unang semana sa bulan sa pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo kami nagkumpleto alang sa atong kaluwasan. Ang ato ang tigpahibalo sa mag-assess medyo na gibati so wala siya nakapahibalo kinsa mag-assess karon pero rag naamay na assign. Gihangyo nako to ang mag-assess para sa ato ang communion nga mao na diri sa atubangan. Automatic man si chairman. Si Papang. Pastor Papang. Kisa pa usang babae? Kinsa pa ba atong board din ha? Kaya na lang ako si Madam Linwin para mag-assist sa ato.
Okay. Atong patukuranan karon sa atong pagkabuhaton, makita diya sa libro sa Efeso. Gihangyon ako ang tanan sa pag-abli sa inyong mga Bible. Efeso Kapitulo 4. Kapitulo 2. Kapitulo 2 sa Efeso, bersikulo, magbasa ko gikan sa 13, verse 13. Chapter 2, verse 13 sa Efeso. Paingon sa verse 18. Nakita na nato akong pagabasahon. Efeso Kapitulo 2, versikulo 13. Apan karon, nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios. Karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait. Gihimon niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimon niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan. Mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug usa ug sa ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, giusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasig-uli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa miani si Kristo og gisangyaw ang maayong balita sa pakigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Balaana amahan ang imong pulong sa amon ning paghinuklugan karon. Patukuranan namo Ginoo sa pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa imong bugtong anak. Tuguti Ginoo kini maghatag ka namo talagsaon karon nga renewal sa mga kinabuhi. Aron di mi magkumpiyansa sa mga butang Ginoo na hitabo nini nga kalibutan, ang among mga kinabuhi karon anaa na gyud kang Kristo. Salamat Ginoo diha lamang sa kamahanan nga ni Jesus. Amen. So kini ang pasahe nga akong gibasa karon, pagpakita ni kung unsa ka importante ang paghusay sa duha ka kaliwatan, ang kaliwat nga mga Hudiyo o ang mga kaliwat nga mga dili Hudiyo. Naguna-una ang mga Hudiyo nga sila ra gyud ang duol sa Dios. Nabay mga Hudiyo dinhi? Na ba? Wala gyud mga Hudiyo diri by flesh and blood. Wala gyud mga Hudiyo dinhi. Kitang tanan mga dili Hudiyo. Gitawag tag mga hintil, mga taong hugaw at tubangan sa Ginoo. Mga tao nga wala gyoy luna sa plano o sa saad sa Dios, mga tao nga gidumtan sa Dios og angay sa silot. Pero niini nga pasahe nga atong gibasa karon, ang grabe kanindot. Hudiyo man ka or dili ka Hudiyo, mahiusat ang tanan ngadto sa amahan. Pinaagi sa dugo ni Ginoong Kristo nga iyang gibuhat didto sa cross sa Kalbaryo. Mahudiyo man ta or dili man ta Hudiyo, mahiusat ang tanan diha sa Ginoo, pinaagi ra gyud sa dugo sa Ginoong Jesus. Sa mag-aambit ta sa dugo o sa tinapay, simbolo sa kupa o sa tinapay, simbolo sa dugo o sa lawas ni Ginoong Kristo. Mag-remind ni sa ato mga kinabuhi karon na atay kumpiyansa nga makaduol ngadto sa amahan tungod sa dugo nga gibuhat ni Ginoong Kristo. Pakigdait nga nag-ulang sa tao ug sa Dios
ang paghusay sa duha, ang Dios ug ang tao, nahimo sila nga nahiusa balik ngadto kaniya tungod sa dugo ni Ginoong Hesukristo. Kung naaman sa atong mga kasing-kasing karon, kung naaman sa atong unahuna karon nga gibati nato nga Lord, warag layo gid kay ko sa imuha Ginoo. Sa tinuod lang, tinuod gyud na. Kung gibati man nato karon nga layo ta sa Ginoo, kana atong kasing-kasing di gyud nagpamakak, tinuod gyud na nga layo ta sa Ginoo. Unsa hinungdan sa Roma kapitulo 3:23? Unsa hinungdan nga mo layo ta sa Ginoo? Tungod na sa sala. Munang kinahanglan sa Roma 6:23 na kinahanglan tag kamatayon nga maoy bayad sa sala. Ug ang namatay hulip sa atong mga kasalanan mao si Ginoong Kristo. Kung gibati man nato karon nga layo ta sa Ginoo, naatay man laban nga mao si Ginoong Kristo. Ingon si Apostol Pablo, dili ta pwede mo ambit sa kupa o sa tinapay kung wala nato nasusi ang atong kaugalingon. Kay magtukmod unya kini kanato og tunglo. Ngun siya wala mo nasayod ang uban ninyo nagsakit o wala nang unalian tungod kay dili ang ayan nga moambit ni maong simbolo. Mo nga tugutan nato sa atong mga kinabuhi karon. Kung gibati man nato nga layo ta sa Ginoo, tungod gyud na siya sa sala. Pero naatay Ginoo nga nagpakamatay sa cross sa Kalbaryo, iimplementar nato at yang iyang dugo sa atong mga kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Amen. Amen. Gihangyo nako ang music team, asa atong music team nawala man. Mag-awit og usa ka awit ang atong music team. Og sa panahon nga mag-awit ang ato ang music team sa usa ka awit, diha sa atong gilingkuran. Duol ta sa Ginoo. Ampo ta sa Ginoo. Kung may mga parte sa atong kinabuhi karon nga nakita Lord, wa di ko angayan karon Ginoo. Warag ra na siya nga di kaangayan. Si Ginoong Kristo may naghimo kanatong angayan. Muduol ta diha kaniya. Ambito nato ang dugo ni Ginoong Kristo aron mahimot ang angayan nga moambit sa iyang lawas ug sa iyahang dugo. Kaya nga ako ang music team mag-awit og usa ka awit. Gihangyon ako ang tanan magdungo ta sa atong tagsa ka mga ulo, magpray ta tubangan sa Ginoo. Ang puwi imong kaugalingon tubangan sa Ginoo. When
me how you care. And though my life looks like a filthy rug into your side, you wash me whiter than the snow. I wanna thank you, Lord. Praise you, Lord. You're more than anything. I wanna lift your name above the earth. I wanna lift your name on high. I wanna thank you, Lord. Praise you, Lord. You're more than anything. I wanna lift your name above the earth. I wanna lift your name on high. I wanna lift your name on high. I wanna lift your name on high. Gihangyo na ako sa pagbalaan sa atong tinapay sa Ate Ine. Amahan ini nga kautuhon o Dios, malipayon mi nga hinumdum Ginoo sa imong kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo alang sa among mga kinabuhi. Ginoo, ikaw magapadayon Ginoo sa pag-sanctify ni ini karon nga elemento o Dios alang Ginoo sa among pag-partake amahan. Ikaw magabalaan ni ini, ikaw pod Ginoo magapadayon nga sa dihang magapartake mi ni ini o Dios. Ikaw magapahinumdum nganhi kanamo nga ikaw Ginoo nagaula sa imong dugo ug lawas Ginoo, ang imong lawas gisamaran gidunggab o Dios alang sa among kasalanan. Ug tungod ni ini o Dios, among mahinumduman nga sa pagkinabuhi namo amahan, mahimo ming conscious every day sa imong presensya ug magkinabuhi diha sa pagkabalaan tungod kay imo ming gibayran dito sa krus sa Kalbaryo sa imong lawas amahan. Ug diini nga mga orasa amahan akong mga pagampo nga ikaw pod Ginoo magapadayon Ginoo sa paglig-on kanamo sa dihang magapartake kami in Jesus name. Amen. Kalipay na mo Ginoo nini nga kabuntagon nga ikaw ang Dios nagapahinumdum ka namo. Salamat sa imong pulong nga nagapahinumdum ka namo nga dili ka namo kalimtan ang imong sakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo Dios. Hinumduman namo sa tanang panahon. Busa Ginoo aniya ang kupa nagahisgot Ginoo sa imong hamiling dugo, nagasimbolo sa imong hamiling dugo. Nga pinagi sa imong hamiling dugo. Kami nangahinlo sa tanan namong mga kalapasan ug sa among mga kasalanan. O ikaw Ginoo nagapasaylo ni ini. Salamat Ginoo sa pagtuo nga imong ipaabot sa matag usa kanamo nga pinaagi nini o Dios makaangkon kami Ginoo pagkabalaan. Pinaagi sa imong pagbalaan sa matag usa kanamo diha sa kamatayon, diha sa krus sa Kalbaryo. Busa amo ning dawaton Ginoo ang kupa nagasimbolo sa imong hamiling dugo sa paghandom nga bililhon kami sa imong atubangan. Dili mo kami silutan kundi luwason mo kami sa tanang kadautan o Dios. Busa diha kanimo kami nagasalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong i-distribute. The goodness of God. To remember the goodness of God. He saves my soul and heals my broken body. To die just
to set me free. It's good to remember the goodness of God. It is good to remember the goodness of God. It is good to remember the goodness of God. He saves my soul and heals my broken body. He came to die just to set me free. It is good to remember the goodness of God. He saves my soul. He saves my soul and heals my broken body. He came to die just to set me free. It is good to remember the goodness of God. He saves my soul. He saves my soul and heals my broken body. He came to die just to set me free. It is good to remember the goodness of God. It is good to remember the goodness of God. It is good to remember the goodness of atong hawiran ng atong mga tinapay, atong iisa. Sa gabi nga si Jesus gibudhian, mikuha sa tinapay, ug nagpasalamat siya sa Dios. Ug iya kining gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa iyahang mga disipulo, nagaingon, kini mao akong lawas. Himuan ninyo ni alang sa paghandom kanako. Mga unta. Atong gunitan ang atong mga kupa, atong iisa. Sa samang paagi, human sa panihapon, si Jesus mikuha sa kupa. Ug iya kining gihatag ngadto sa iya mga disipulo siya mingon, kini maong akong dugo ngadto sa bag-ong kasabutan. Himuan ninyo ni alang sa paghandom kanako. Manginom ta. Nagpasalamat mi Ginoo ang kanunay kami nagahandom gayud sa kamatayon sa amo manuluwas dito sa krus sa Kalbaryo.
nagkumplito sa among kaluwasan, naghatag ka namog paglaom karon nga mga panahon ug bisan sa umalabot nga kamagkapanahonan. Ginoo, nagapasalamat mi nga ikaw ang Dios kanunay nagapadayag sa mga kinabuhi. Na pinaagi ni mao Ginoo nga simbolo kini Ginoo kanunay usab naglig-on sa among pagtuo patukuranan nga naha kanimo Ginoo. Salamat gisilyuhan nimo Ginoo ang kapasayloanan sa among mga kasalanan. Gimatarong minimo pinaagi sa pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo ug katungod niya ana Ginoong among mga kinabuhi karon imong gibalaan nga naha sa imong atubangan. Ani Ginoo mga kinabuhi sa imong mga niluwas o Dios nagpadayag sa ilang tagstag sa mga kaugalingon, giambitan nila ang lawas ug dugo sa ilahang manuluwas pag ila Ginoo nga ikaw ang Dios among gidawat sa among tagstag sa mga kinabuhi aron makaambit kami sa imong himaya. Di alam mo sa gamahanan ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Sa magakuha og kupa nga ato ang mga assistants, gihangyo po na ako matausa sa pag andam sa inyong mga Biblia. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag. Pagulang pud nato no gihinumduman ang pagkumplito sa gibuhat ni Ginoong Hesus sa atong kaluwasan dito sa krus sa Kalbaryo. Ug nagtuo ko nga naghatag nagdugang pud nato karon nga kusog sa pagpadayon sa pagpangalagad ngadto sa Dios tungod kay diha kaniya kitang tanan naagyoy paglaom. Ni kitang tanan makahimo gayud sa pagduol ngadto sa amahan tungod kay pinaagi sa dugo ni Ginoong Kristo ang atong relasyon nga nabungkag na pasig uli. Amen. Okay? So sa atong tagsa ka mga kinabuhi na pagyud na ang paglinlang nga layo ta sa Ginoo ilad ra gyud na siyawa. Kay labing tinuod sa panahon nga nakailata kang Ginoong Kristo gituuhan nato siya duol gyud ta kanunay sa Ginoo. Amen. Okay? Paligog topic sa imong tapad nga natulog, Ignacia nga duol biya kas Ginoo. Duol biya kas Ginoo. Ya, og ginay tinod. Uno pasalamat ani ana no. Dugo ang buwis para lang nga naay makaduol sa Ginoo. Pag may galitag dugo ang buwis, but pasabot ana kamatayon ka na. Okay? Every drops count sa dugo ni Ginoong Kristo, every drops count. Ug kay ang iyang dugo timaan kana sa kinabuhi nga iyang gibuwis, mahiduol lang ta balik sa Ginoo. Amen. Ug nga niini karon nga kabuntagon ang sentro sa atong panimbahon sa samang paagi sa karaang kapanahunan mao gid ang pulong sa Ginoo. Atong balikon pagpakli ang ato ang nabiyaan nga mensahe atong miaging Domingo. Kapitulo 4 sa Efeso, 17 to 20. Nakita na nato. Gayon ako ang tanan sa pagpanindog alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Ubani ko niyo og basa. Efeso Kapitulo 4, versikulo 17, paingon sa 20.
Busa, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Kansang mga nahuna walay hinungdan, ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo o nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Amahan nga langit nun, balaan ang imong pulong nga sa mga kinabuhi, aron magbaton mig talagsaon nga pagtahod ug pagkinabuhi nini. Mamuhat ka Ginoo, ang imong kaalam kahibalo, imong ipuno sa mga kinabuhi karon. Di lamang sa gamhanan nga lan Jesus. Amen. Ang atong mensahe, ato na siyang gitatulan last Sunday, ang kinabuhi sa dili magtotoo nga dapat likayan. So naghatag ni siya sa ato karon og warning, naghatag ni siya sa ato karon og pagdasig nga dapat kini nga klase nga kinabuhi di na ko ani. Kini nga klase nga kinabuhi human ako ani. Gusto ko magsugod sa usa ka testimony nga bag-o lang gid sad nako nasagap no, ani lang gyud nga semana ganahan kong magukan ng mga presko gid kay ba. Adunay tagalayong dapit, posible kay siguro nananaw siya karon. Nagistoryahanay ming duha. Sa layo, tagalayo man siya. Ingon siya nga usa ka panahon niya na rebuke siya sa usa ka kinabuhi sa usa ka magtotoo. Ug nga kana siya nga tao, actually si Uncle Oscar na yang gimin adto si Uncle Oscar. Kay naa sila sa usa ka birthday celebration. Ug ang birthday celebration is celebration siya sa mga millionaires. So naa sila dito tungod kay mga tao man pud sila adtong millionaires. Normal basta gali mga celebration party sa mga milyonaryo unsay naa? Nagyod ang mga tagay-tagay, no? Og sa panahon nga giserve na. Kay normal man na. Siya nga Kristohanon katong nagtawag sa kubag-uhay lang, gignan to niya siyang Oscar nga, bro, bro, okay naman ni. Gignan siya niyang Oscar, human ako anak, Brad. Mo na akong kinabuhi sa una. Basta siya gyukuno nga nanghanggat, grabe nga guilt ang naa siyang sulod. Kay naignan siya aning tawhana, human ako ana, muna akong kinabuhi sa una. Nabata na? Amen? Nabatay gipangbiyaan? Nabay Nabay mga parts sa atong kinabuhi nga ato nang nalikayan? Amen? Now, kini nga punto sa pasahe nga atong gisgutan karon, naghatag ni og pagtulunan sa atoa na ay klase sa kinabuhi nga dapat wala na sa imo karon nga naa ka sa Ginoo. Dapat nimo siyang likayan. Katong gibasa nato nga bersikulo, nagpadayag ito pag-ayo nga mauni ang mga buta nga dapat natong likayan sa atong mga kinabuhi. Ug naklaro nato na. Now, note, grabe kabantayanan ang context niini. Kaya ang context actually niini, ani nga pasahe, naghisgot siya actually sa lawas ti Kristo. Naghisgot siya actually sa simbahan. O ang matag usa sa simbahan na ay mga trabaho. Matag usa sa simbahan na ay mga katakos, na ay gasa nga gihatag sa Ginoo. Kaganina nata igsoon nagpadayag nga ang iyang gasa tigdasig. Magdadasig. Matag usa sa atuwa na gyud tay espirituhanong gasa nga dapat nato buhaton diya sa iglesia aron unsa mutubo og mulig-on. Now note, pag kita nga mga Kristohanon magtotoo, dili galit mo trabaho diya sa simbahan, lahi atong gatrabahoon. Mao na ang gi-warning ni Apostol Pablo sa Efeso.
Naay mga butang nga dapat na natong likayan, inayunta nga mo kooperita, mo participate sa lawas ni Kristo tungod kay natay tagsa-tagsa ka mga katakos, natay tagsa-tagsa ka mga espirituhano, mga gasa nga gihatag sa Ginoo aron mo tubo mo ligaw ng simbahan, pag dili nato nagamiton lahi atong gabuhaton. Munang gitambagan ta ni Apostol Pablo taon likay na. Ayaw na, no? Kanang kinabuhi sa mga dili magtotoo, ayaw na. Likay na kana, no? Ug nakita nato na, no? Adtong miaging Domingo, ang unang yung butang, usa sa kinabuhi sa dili magtotoo nga dapat atong likayan, walay hinungdan nga huna-huna. Kansang kaisipan anaa sa kangit-ngit. Ug giklaro nato na pagayo tong Domingo. No? Giklaro nato na pagayo tong Domingo, magsugod siya sa huna-huna. Ang mga dili magtotoo, ang ilag yung huna-huna, actually puro rogyod na binuang. Tinood. Now, dili dapat na siya masayop kay ang pulong sa Ginoo, mo'y una nagsulti ana. Ang taong way kahadlok sa Ginoo, ang tao nga dili ga simba, ang tao nga dili gagahin sa panahon para sa Ginoo, ang ilang una-una puro ragyod binuang. Walay hinungdan, nangit-ngitan. Pastor, grabe sa ka maka-judge. No! Pulong na sa Ginoo. O gipaklaro pag-ayo sa Ginoo kung ang atong mga kinabuhi. Wala gali Ginoo. Puno gyud na sa binuang. Makarelate ta sa atong previous life sa una. Amen? Ginahan kay ko ganina sa linya sa kanta. Ingon siya dito. My Savior, Redeemer. Ito? Lifted me from the miry clay. Ito sunod? Almighty, forever. Ito sunod? I will never be the same because you came here. Kung naatay klaro nga Ginoo, I will never be the same. Sumpayan pa nato na, I will never be the same again. Para walay backsliding. Hello! Karon nga naata diha sa Ginoo. Maklaro gid atong tataw, bisan gali sa dagan sa atong hunahuna, galahi na. Amen? Sa una, ako yung hunahuna sa una, puro gid tingali gid walay klaro ha kay pag Domingo, ako mga bata badto na og simbahan, ako tuwa sa sabungan. Hello? Ba? Now, gasugod siya sa una-una, no? Gali, ganahan kay ko sa part sa ako ang pag-study ani tungod kay dili lang siya basta kanang tibuok ni mo una-una, but part sa imong una-una kanang gitawag nato decision-making brain. Actually, mao na pinaka-crucial nga part sa atong brain. Kanang mo decision. Kay ay hara na siya kapurma. Kanus na gali? Pila ang edad na to ay mapurma? 25 years old na. Ang frontal cortex brain na to, more on adventure. Mga bata, muna sila, puro na ginala, lingas kayo. Kay muna inaas lang una-una permanente. Kay ngilang decision-making brain, wa pa na purma. Ang pleasure, ang more on awards or rewards, no? Another part sa atong brain. Pero ang kanang decision-making brain, dugay nagkapurma. O kana siya mo'y gitirahan. O atong Domingo, atong nasuta pag-ayo, nga ang gimain gidiay ni Apostol Pablo nga walihan pag-ayo aning magtarong sila sa ilang unahuna sa ilahang pangisip is ang mga taong naa nagisaktong edad. Wala niya ni giwali ngadto sa mga young people nga nag-edad pag 25 below. Giwali ni Apostol Pablo at mga nag-edad nag 25 above. Ha? Kaway-kaway naman dyan. Kinsa ba diyan 25 above? Giwali ni. Kita mao'y giwalihan pag-ayo nga dapat mulikay na ta sa mga walay hinungdan nga huna-huna. Amen? Puro gidabinuang. Now, kamo gyud maka-affirm ni nga tinuod ni siya. Kay pagtua ka sa imong mga barkada, kauban nimo diya sa trabaho nga walay mga Ginoo, tanawa ilang inistoryahan. Maghatag kag maayo nga istorya, unsa ilay sumpay?
Sweeto si bitot ana. Hello. Munang karon, gikan sa una-una, dalunta sa pulong sa Ginoo ngadto sa kasing-kasing. Walay hinungdan nga una-una, dapat di kayan. Apil po ning gahig kasing-kasing. Now, for your surprise, and also to my surprise, in Ephesians chapter 4, verse 18, akong basahon ha, Ephesians chapter 4, verse 18, o kansang kaisipan, anaa sa kangit-ngit. Muna siya ang atong first point. But the second point is this, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalon ini tungod kay wala man sila mamati. Kung tan-aw ninyo sa binisaya, wala gyud mo'y makita nga kasing-kasing. Tinuod. Sa translation sa binisaya, wag gyud makita kasing-kasing. Pero kung naamoy translation nga English karon, matingala mo nganong naay heart. Mo nang gi-quote nako dinhi ang English kay para makasinabot ta. Being darkened in their understanding, excluded from the life of God because of the ignorance that is in them, because of the hardness of their heart. Nganong gi-quote nako ang English? Tungod ka sa original nga translation sa Griego, naag yung word nga cardia, heart. Sa ato ang context is cardia, sa ato na maiskutan niya. Pero ako siyang gihimo nga ikaduhang punto tungod kay ang gahig kasing-kasing maoy pinakakatapusan sa duha ka buok nga nagsunod nga mga conjunction. Because of the ignorance that is in them. Because of the hardness of their heart. Ang pinakalas na conjunction actually, mao'y pinaka-basis. Nga naman, nga excluded sila from the life of Christ, from the life of God. Tungod kay, ignorante sila. Nga naman sa nga ignorante sila, usa kay rason, tungod kay, gahi sila kasing-kasing. Ang mga dili magtotoo, unsay naa sa ilaha, walay hinungdan nga nahuna og gahig kasing-kasing. Muni dapat natong likayan. Ang kasing-kasing nga, tigas. No? Gahig kasing-kasing. Kumusta ito mga kasing-kasing? Malumo ba? Amen. Salamat sa Ginoo na usa ka buok. Hello mga young people. Kumusta ito mga cellphone? Kaganina, birahan ng mga cellphone. Kumusta ta, mga young people? Sa panahon nga advicean o kaunsilan ta sa itong mga ginikanan, kakabati ba nato ang ilang mga tambag? Kumusta ang ato mga kasing-kasing? Hello! Hello! Tong kay MVRP man media sa Claveria, daghan kay sila mga reklamo sa ilang mga spouse. Ingin ko sa ila, actually, nagsugod ang problema sa banag asawa, dili sa panahon nga nagpuyo na mong duha. Adtong panahon nga may desisyon ka nga siya ragyod, nya gignang ka sa imong ginikanan, kung maminaw ka pa lang, ayaw gyud siya. Hello! Kung naatay reklamo sa ato mga banaw og asawa karon, dili na karon ang problema actually. Nagsugod na adtong panahon nga giignan ka eskwela sa ay sa paguyab-uyab. Hello! Pero tungod kay ang atong kasing-kasing has been influenced by the world, the hardness of the heart. No? Kasing-kasing nga grabe kagahi bisan saon pag pukpok sa martilyo, di na gyud madudlan. Hello? Gahi now. Ato na lang taon pag-ayo ang word din ha nga gahi kasing-kasing, no? Actually, mao ni siya ang iyahang original diaten roposin. Kaning word nga roposin, mao ni siya ang hardness. Kaning word nga cardias, mao ni siya ang heart. Okay? Munang gitawag cardiac arrest. Heart. No? So, ang word nga porosin, hardness, unsa din siya?
From the Preferred Lexicon, gikuha na ko ni ang term hardness, a medical term of covering with callus or a thick growth of skin. Ano sabi pasabot? Kubal! Abi na to, basta-basta lang ni siya, nga gahi kasing-kasing, kanina siya nga kagahi is kubalon. Okay, say na kailag kubal. Tanaway niyo mga kamot. Mailhan to nimo ang gabasok, gadaro, gaguna, ba? Okay, naagid to sila mga kubal. Gawas ko tong ilang mga trabaho na sa opisina, wala kay na sila kubal. No? Pero katog yung mga mag-uuma ay normal ang kubal. Tinuod? Normal ang kubal. Gali ka balo mo ha? Usa sa ako yung testimony, kaning kinabuhi ni Bitot sa una, kay gauban man mi sa una ni manira og mga langgam dito sa Batal. Magbutas mi, kay mahadlok man mi matunok. Pero atong panahon na siya ba, ambakan na niya mga sagbot. Di gyud madutlan ang tiil. Haskang bagkaas kubal. Pero karon magsapatos na siya na kay dutlan na. Kay ang kubal, pag naa siya sa ato lisod ta, madutlan. Tinuod. Mo na matingala ta, bisan unsaon pagwali sa pastor, haskagyong grabing pagwali, binundakay dito. Di kita katandog. Kay ang kasing-kasing. Gikubalan! Hello! Abi na ako ang kubal ba, naras kamot. Naman po diri. The hardness of the heart. Grabe na ka-importante. Kasing-kasing yun na, no? Nagyod ang word nga cardia or heart. Nagyod din na. Grabe na ka-importante. Gitirahan na ni Apostol Pablo. Kini nga klase nga kinabuhi. Likaya na nato ni. Ayaw na. Likay na ni. Ang kasing-kasing nga gahi tigas. Gahi gid kasing-kasing. No? Now, atong bantayan, kay basin og naapod ni siya sa ato. No? Kaya nagunahon nata, kana mga magtutuo man ang kasing-kasing, wa man ko'y labot, ana, likayan lang nako na siya. Uy, basin baya po na apil sad ta. Unsa ang mga parts sa ato mga kinabuhi karon nga nakita nato nga gahi gid kay ta, bisan unsaon. No? Nabay mga parts sa ato mga kinabuhi karon nga di kita mo bati. Na ba? No? Naabay mga membro sa atong pamilya karon. Gahi gyud. Bisan unsaon, pastor, di gyud. Isa ka tuig dako nagampuay ana pastor, di gyud. Gahi gyud ay. Gahi gyud ay. Muna ang ato taganong pagtagad sa ato sa mga kinabuhi, i-check na to tod. No? Ayaw i-check ang imuhang tapat, i-check na to atong mismo atong kaugalingon. Unsay parts ako ang kinabuhi karon nga nanggahi nako. Nga ang pulong sa Ginoo di nagadulot. No? Di nagadulot. Tagaan nato ng pagtagad sa tagsa ka mga kinabuhi. Now, grabe ni siya ka-importante tungod kay kiniya manggod siya ang gahi kasing-kasing. Tanawa, ha? Because of the ignorance that is in them. Because of the hardness of their heart. Ang pagkagahig kasing-kasing. Okay? Mo na siya hinungdan, ngano nga, ignorante ta. Ignorante sa kamatuoran. Ignorante bahin sa Ginoo. Unsa hinungdan? Tungod na siya sa kagahi sa atong kasing-kasing. Na gusto na Tagalog pagtagad ang kanang ignorance. Na usa sa result sa pagkagahi sa atong kasing-kasing is ang ignorance. That is agnoyan or agnoya. Agnoya. Iyang root word, agnoya. Agnoyan. Lack of knowing better. Okay? Ang usa ka ignorante tungod kay kulang siya sa kahibalo. Tungod kay siya mismo sa iyang kaugalingon, unwilling to know better. Okay? Kay gahi malagi atong kasing-kasing, mo na ang hinungdan nga dili ninyo ta makahibalo sa mga butang dugang diha sa Ginoo. Ang mga dili magtotoo, ignorante sila.
bahin sa Ginoo. Kabalo ba mo usa gyud na sa akong proof maka-affirm gid ko diana. Kaysa ani karon panahon nga na-expose me sa ato ang community. Usa ko sa ilang gakwaon nga mga speaker nga mga short lang nga mga speaking. Usa sa mga butang nga gakatagbuan nako nga gakakurat pug ko sa ilang kinabuhi. Wala di ay sila nakahibalo nga ang pagkapalahubog walay luna sa gingharian sa Dios. Wala sila tudloy. Hello! Pastor, wala man may kabalo daana. Kabalo mo bisan mga professional, mga maestra, naadi na sa Bible. See? That ignorance naa siya sa mga dili magtuto munay cause ngano nga naatay pagkagahi sa kasing-kasing kay wala ta mahibalo. Problema pagid nato tungod kay naka-eskwela man ta, nakakuha man tag unit sa philosophy. Pag nay magwali, i-apply nato ang atong subject sa philosophy. Di na matapos sugot. Ay, kanang wali ni pastor diya, di mo na tinuod. Wala mo na sa Bible. Kisa pero gud ingon din nga mga palahubog dili makasulod sa gingharian sa Dios. Siya ra gyud lugar. Grabe. Di ba? Usay bitaw ang pagkapilosopiya. Ang pagkapilosopo nato kay naka-under lagi sa philosophy. But that kind of ignorance kay gahi man tag kasing-kasing. Ang kasing-kasing tigas naman. Muna nga sa panahon maigot sa suwali. Suko. Okay? Kabalo ba mo? Nga, klarohon ta na lang yun Nagyoy na malhin og simba kay di sila ganahan makadungog sa wali bahin sa pagkapalahubog. Nganong kada Sunday naman lang yun, kana man lang yun ang pagkapalahubog mo itapik. Wala naman gid lain, palahubog na lang yun. Yung pasta tayawik, ang masuko dana katong naa siya problema sa pagkapalahubog. Kaya kung wakay problema sa pagkapalahubog, di gyud ka masuko. Amen. Pero kung ang pulong naman lang sa Ginoo, permanente ta against. Kaya naguna-una na lang yung tanga, dili lagi na sa tinod. Ganong nga na magiging niyang wali. Ganong giwali man na niya, di man na pwede. That kind of ignorance tungod kay kahitag kasing-kasing. Hello! Pag mga kabadlungan ta, adi na dayon ta. Okay? Tungod na sa kasing-kasing. Ang i-check nato actually, ang atong kasing-kasing. Kung na may part sa ato ang kinabuhi nga di tagsugot sa wali, that's ignorance sa pulong sa Ginoo. Kana siya tungod kay nagsugod na ang atong kasing-kasing sa pagkagahi. Hello! Okay? Mugamit ra bag yung mga bersikulo di basta-basta para lang mo suporta nga pwede ra mag-inom. Hello! Itong nagseminar mi dito sa Madaging. Grabe kabantayan no? Kay kining unsa man gyud pastor, okay ra ba mag-inom or dili? Grabe to, seminar to namo dito. Unya, ang amo speaker, pasalamat po ko sa Ginoo kay siya gyud mismo ningon. I choose not. Dili tungod kay sala or dili siya sala, mahimo kang stumbling block sa mga taong naglibot nimo. Sa imong pagkakristohanon, tinuod tingali nga usara ka shot sa imo, gamay di ka kahubog, pero nagtan-aw sa imo, iyan ni quadruple. Inom mga pastor, ay, hello! Muna atong bantayan. Everything is permissible, but not everything is beneficial. Muna atong bantayan. Muna nga usahay, gagamiton lang nato ang pulong sa Ginoo, actually, out of ignorance. Hello! Quote-unquote sa pulong sa Ginoo, pero wa siya kabalo, that is just an ignorance. Kay paingon pa si Apostol Pablo, para lang nga matugutan ang iyang mga lawasnong kailibgon. Ay! Ba man lugar kag inom nga ang first nga miracle ni Ginoong Kristo is turning water into wine. Ikaw na lugar karon hindi mainom, nga mismo ang Ginoo nagbuhat og bino. Ay!
Ikaw sa pamati, lagi ba? Kuman. Di ba? Now, tungod ana, ignorante ta sa mga butang nga naa sa Ginoo gatukmo dinon sa atua mo padayon sa pagpakasala. Ingon si Apostol Pablo, ayaw na. Likay. Kung gagamiton lang nato ang pulong sa Ginoo aron makapadayon ta sa pagpakasala, huna-huna na sa mga dili magtotoo. Amen. Amen. Kung namingaw man kalit. Okay? Now, another result sa pagkagay sa pagkakasing-kasing is excluded. Actually, ang term niya sa Greek is apelothriominoi. Alienated. Langyaw. Dili tagadira. Or walay labot. Ang mga dili magtotoo, tungod kay gahi silang mga kasing-kasing, wala sila'y labot. Unsa? From the life of God. Okay? Gusto sa dako na Tagalog pagtagad ang life of God. Okay, unya na lang. Kana sa una na to excluded. Una na to na siyang excluded or alienated, no? Buot pasabot ana nga nahimulag na. Ang mga gahi o kasing-kasing nga mga dili magtotoo, mahimulag gid sila diha sa kinabuhi sa Dios. Munang tambag ni Apostol Pablo, ayaw na. Ayaw na pag kinabuhi sama kanila. Kay nga naman, kung gahi tag kasing-kasing, excluded yun ta permanente sa kinabuhi nga naa sa Dios. Amen. Munang kinahanglan nga, balik ta nga to sa Ginoo. Ganahan kay ko aning chapter 2, verse 12 to 22. Actually, ato nang gibasa kaganina during sa ato ang communion. Chapter 2. Tanawa gali. Verse 11 kung magbasa. Verse 12. Verse 12 magsugod og basa. Langyaw, mao na siya ang alienated. Mga langyaw man kamo. Okay. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamo ibahin sa kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo ni ining kalibutan nga walay paglamog, walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Amen. Kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya nga mga Hudiyo, mga dili Hudiyo, nga usa na lamang kakatawhan, pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug usa ug sa ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa miani si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita sa pakigdait alang sa tanan kaninyo mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo makaduol samahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamo mga dili Hudiyo dili na mga langyaw o mga dumuduong kundili mga kauban na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo uban sa tanang magtotoo kamo usab nahiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. So kini siya nga bersikulo nagpadayag sa atoa gikan sa atong pagkalangyaw, alienated, excluded sa plano ug sa saad sa Dios. Pinaagi kang Ginoong Kristo, pwede ta mabalik ngadto kaniya. Amen. Kay tungod kita man mga magtotoo unsa atong buhaton, ayaw na.
Likay na to ang kinabuhi nga makapahimulag ka nato ngadto sa Dios. Ang ato karong buhaton adto ta kang Kristo aron nga mabalik ta tulid sa Dios. Amen. Amen ba? Muna, grabe ka importante sa ato ang kiniang nga pagtulunan nga di kita dapat ma-excluded ngadto sa kinabuhi sa amahan. Ngano? Ako ning tagaan og pagtagad. Life dili ta dapat excluded, life in the present and future. Kaya ang word di nga life zoe. Sa Greek word is zoe. Kapananaw mo og abot kamay zoe. Ha? Ganun katawa mo? Kanang word nga zoe is life. Okay? Life of God. Dili life ni Moira, yung mama. Nakarelate lagi mo ha? Now, that life, okay, dili ta ma-excluded sa kinabuhi sa Dios. Dili ta excluded life in the present and in the future. Nay kinabuhi nga gidesign ang Ginoo karon nga naa sa yaha. Amen. Sa panahon nga naa ta diha sa Dios, kung ang ato mga kinabuhi dili nagahi, kabalug gyud taon sa ang kinabuhi nga naa sa Dios ug ang kinabuhi nga wala sa Ginoo in this present day. Amen. Pero kung gahi tag kasing-kasing, actually ang atong kinabuhi dili mo ang kinabuhi nga iya sa Dios in this present day. Never in the Bible. Muna klaruhon nato pag-ayo ang atong kinabuhi karon. Unsa man nga klase ang kinabuhi nga diin naa ta? Mao ba ni ang kinabuhi nga naa sa Dios or excluded in the life of God? Kumusta atong kinabuhi? Mayon ba tang atong kinabuhi karon mao gid ni ang design sa kinabuhi sa Ginoo? Pag Domingo asa ta. Kung moingon ta atong kinabuhi karon kinabuhi nga iya sa Dios, pag Domingo asa ta. Na nag-testimony ka ganiya, di gyud ko pakahimutang pag di ko makasimba because mao na ang klase sa kinabuhi nga gidesign sa Ginoo iya sa Dios. Amen. Gakalipay ba ta sa panahon nga maabsenta? Delikado na oy. Kana bitong ganahan na ta di mo simba. Kuy. Kinabuhi na sa mga dili magtotoo, dapat na nato nang likayan kay tungod na sa pagkatig-as sa kasing-kasing. Mas importante sa ilaha mga butang nining kalibutan na kayo pa sila, kinsa ba'y maghatag sa inyong bugas human nyo simba, mas maayo manginadlaw at least pagkahuman sa usa ka adlaw na ako'y bugas pagkahapon. Ano ba'y sudan? Yung tatay awik, kinsa basad sa ato karon din nga mo pa inadlaw taog Domingo mga dato ta. Kung giapil na ito pa inadlaw ang Domingo, kakadato ta. Wala asad, maura gyapong istorya ha. Unya mas grabe pa, kay wala ni mo nahuman imong trabaho ng Domingo, kay ang Domingo ting tagay. Amen. Hello. Ang kinabuhi nga diin naata karon ba? Mao ba ni ang klase nga kinabuhi nga buhi design sa Ginoo? Kaya kung panalitan, dili man galing, ang atong kasing-kasing ato na i-check. Check na nato. Kaya di yun na kakasayop ang atong mga kasing-kasing. Maugyod na ang parte sa atong kinabuhi nga diin, diha ang Ginoo kapakig istorya. Bisan pa unsa ibungat nata sa itong baba, pero kabalo ang Ginoo unsay nadiri. Hello! Ingon pa ang pulong sa Ginoo. Nagdaig mo sa ako pinaagi sa inyong mga ngabil. Pero ang inyong mga kasing-kasing, halayo ka na ako. Hello! Nakakaroon din physically present but heartily absent. Hello! Kining kinabuhi nga matag Domingo, gasimba ta, kay design ni sa Ginoo sa kinabuhi nga naa sa iya. Amen! Sa walay duha-duha, ang atog yung paghahinong pagsimba sa Ginoo is design sa Ginoo sa kinabuhi nga iya sa Dios. Kay pag ang Domingo gali ato nang himuon nga outing. Apa po sa Domingo ba nga tsada magipangaligo?
Unya kanipod ang Domingo, imbis ang washing day, 2 oras sa Miyerkules. Di ba washing day sa eskwelahan, ang Miyerkules? Washing day kay Domingo. Muna ang washing kada Domingo, nga naman kid na Asya. Because ang Sunday is designed yun sa Ginoo sa ato makagahintag panahon sa pagsimba sa kinabuhi nga iyang gidesign para nato. Note, kung dili manggaling ta karon gaganahan na og simba. Kabalo ba mo unsay gi-prepare sa Ginoo nga kinabuhi in the future? Usa sa design sa Ginoo nga iyang gi-design sa kinabuhi in the future nga iyang hatag sa ato kinabuhi nga mosimba kaniya. Kay magsimba na ta sa iya, dili na niya nga dapit didto sa iyang gingharian. Unya kung di ka ganahan mo simba karon makaadto pa ka didto. Yung paspapang, gusto ta mo atog langit pero simbahan kay mismo di pa kadto, langit pa ka. Hello. Unsa man nga kinabuhi nga diin na ata, grabe na ka-importante karon. Karon nga panahon. Unsa nga kinabuhi nga diin na ata kagahapon ba to? Aba to si Ate Joy. Ganahan kay ko sa iyang testimony atong dito ko sa iyang tindahan. Actually, ang nahitabo, paabot na mo, lab, kanang sanab. Sabi to, kanang sinigitay na, isuka, away man, away. Ang isa kay nakatakin magsundang, Dave, didagan ng isa. Patay ka lang karon, balikan, tagi ka, basta, grabe, kami tanaw mi, kay pati ang pulis, nag-abri nagbag ang pulis ko, patay, pamusulun, ginasla karon dia. Nanang pulis, abrihan ang bag. Abisog ikay isang bantay ka, hulat ya, ay maglagaw, abisog ka, bantay ka sa ako, kuha sa sundang. Pag-abot sa niya dito, abi na ko magtinigbasay, sige na sa action, hey! Ay, hika. Yun si Ate Joy, diri na sila ganina, Pastor. Agsugod na po tagay-tagay, gignan ako sila. Sa una, pwede mo magtagay din pero karon dili na. Ipanghabog niya. Ito kaya nakita ni Ate Joy, that is not the life that God designed for us. Amen! Hibaluan yun nato na. No? Hibaluan yun nato na dili na mao ang klase sa kinabuhi nga gidesign sa Ginoo sa ato karon. Kinahanglan ka balo na ta mulikay. Kinahanglan nga ato na nang isalikway sa atong kinabuhi. Tanawa ra gud ni ato mga Bible study nato karon atay gitawag put on and put off. Na atay pang hukason sa atong mga kinabuhi. Lantaw na to. Asa na siya kasugod? Kasing-kasing. Gahi nagkasing-kasing. Now, nganong grabe ka importante sa ato ang life in the present and in the future tungod ani nga verse Roma 2. Kampol pagid gihapon, no? Chapter 2 verses 5 to 11. Palayo ko, Roma chapter 2. Chapter 2 sa Roma, 5 to 11. Gi-quote nako ang introduction lang sa chapter 5 tungod kay sa Binisaya. Lahi ang pagkasugod. Unsay giingon sa Binisaya gali diha? Verse 5. Unsay gingon sa Binisaya sa inyo? Kana. Mao gyung pagkabasa ka exclamatory man. Apan gahi kag ulo. Actually sa Binisaya ulo ang gamit ha. Pero pag-abot nimo dito sa Griego actually wa gyoy ulo dito. Ang naa dito is heart gihapon, cardia. Ang gahi is ang kasing-kasing. Apan gahi kag ulo. Busag gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dakuon niya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko og matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matagtaw sumala sa iyang mga buhat. Alang ni adtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya sa kadungganan o sa kinabuhing walay katapusan. Unsa ko nihatag? Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Kisa tagaan sa kinabuhing dayon? Ang nagbuhat og maayo. Amen? Apan kato mga gahig ulo, gahig kasing-kasing.
apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko kapungot ngadto sa mga tao nga nagunahuna lamang sa ilang kaugalingon og nagsalikway sa kamatuoran og magbuhat sa dautan. Sakiton ug paantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya dungog ug kalinaw ang tanan nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Munang kita nga mga magtotoo, dapat gyud open-minded ta ani. Kung ang kinabuhi kay nato karon walay klaro kabalo gyud ta unsay dangatan ana ugma pohon. Kay ang atong kinabuhi karon nga naa ta sa Ginoo, naa gyud gi-design sa Ginoo nga klase nga kinabuhi nga moy dapat natong sundon in preparation sa kinabuhi in the future. Amen. Unsa man nga klase nga kinabuhi nga naa ta karon nga makaingon ta, naunsa man ko nga warag word ra sad kay ko. Unya, warag KJ ra kay ko sa imuha sa akong mga kauban sa trabaho. Magpabiling kang word, magpabiling kang KJ sa ilaha kay naa kay Ginoo. Amen. How come nga ang light of the world nagkinabuhi sa kangit-ngit? Nga pag mo ang kaaway or no, ang kalibutan is mutagay na lang pud ka. Hello. Whether we like it or not, mo gyud ni ang tinuod. Ayaw ka surprise unsa klase ang kinabuhi nga diina ka. Kay mao na ang kinabuhi nga iya sa Dios. Kay dili ka excluded sa iyang plano ug sa iyang saad. Hello. Atong ibaluan sa itong mga kinabuhi, ng ato yung mga kinabuhi karon pinasahi. Amen. Ato mga kinabuhi karon pinasahi gyud sa uban. Pag musagol ka sa kangit-ngit, matingala sila na ay kalit nga kahayag. Amen. Ikalipay gyud nato permanente nga dito sa ato mga kauban sa trabaho, gaka-recognize nila na akay Ginoo. Hello mga estudyante, ikalipay nato permanente nga dito sa ato mga classmates, gatawgon kanilang pastor. Amen. Ayaw gid pagunahon nga word nga tawag ko kilang pastor, there is something that is holy nga nakita nila sa imong kinabuhi, different from them. Amen. Why? Kaya ang atong kasing-kasing manggod diryo, gibag-o na sa Ginoo. Amen. Lahi na kagkasing-kasing. Amen. Ang kalibutan, gahi, tigas, digpaminaw sa Ginoo. Kung walihan sila, puro pilosopo. Pero pag ikaw makadungog sa pulong sa Ginoo, matingala ka. Ngano man ni karon oy? Isog mo unta ko nga tao, pero kung dali ko pagkahilak. Bisan pag ampo lang ni Kuya Pupoy sa pagkaon, hilakan na niya. Nga naman eh. Because of the changed heart. Amen. Tungod na sa kasing-kasing nga iyang gipurma pag-ayo sa ato mga kinabuhi because you are not excluded in the life of God. The world does. Ang kalibutan excluded. Pero kita nga iya sa Ginoo, di ita excluded sa kinabuhi nga iya sa Dios. Gibag-o niya ang atong kinabuhi karon kay gipreparar niya atong kinabuhi para sa kinabuhing walay katapusan. Ano ninyo? Ani karon nga simana grabe gid ang pagsulay. Di mi kamusan hantud karon wa pa mi nanghuwasan. Napami pasyente to sa ospital. Nya kagabi na sad naglunod na sad sa hilanat. Nagunahuna mi nga unta maulian na pero wa pa gid gihapon. Grabe. Usa sa verse nga nag-remind sa ako nga sa panahon nga dito ko sa Oro Bible College, nakahila ko nga verse. Kay gihatag siya sa Ginoo nga tingala ko gisulat sa akong Bible, never nga akong Bible na ay sulat. Pero tingala ko akong Bible na ay sulat, 1 Thessalonians 5:18. Give thanks to the Lord in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Ug ako na siyang meditate balik. Lisura kay magpasalamat sa ginhilantan ka, oy. Hello!
In all circumstances, give thanks to the Lord. Pero lisura kayo pasalamat sa Ginoo. Labat kayo mong ulo. Tinood. Okay, sa gipangilantan. Di ba? Grabe ka sakit ba? No, huwag ka pang ibuto ni mo din niyo. Grabe, ka sakit. Lawas ni mo, grabe. Sakit na gid kayo. Okay ra kung tag ikaw rin nagsakit. Pati mo mga bata, hurot tanan, sakit tanan. Magkapasalamat pa kata. Nakita na ako ng verse nga putos siya sa usa ka pagtulunan sa simbahan sa Tesalonica. Nawad-an silang paglaom sa panahon nga mga tao muundang ang ilang gininhawa. Apan gidasig sila sa Ginoo. Nga diha sa Ginoo, bisan pag wala na tay gininhawa, ipabangon ka balik sa Ginoo. Naatay kasiguruhan sa kinabuking walay katapusan diha sa Dios. Makinaunsa man bali-bali ang mga pagluto sa mga sapiring aning kalibutan, pero dili mausab ang kamatuuran. Giprepare ka sa Ginoo sa kinabuking walay katapusan. Muna magpasalamat ta sa Ginoo bisan pa unsa man ang moabot sa atong mga kinabuhi. Kay ang atong kinabuhi dili ra ani kutob. Kinabuhi nga walay katapusan. God prepared us in eternal life. Mao na ang kinabuhi nga iyang gidesign para sa tuwa. Pero magsugod siya dapat karon. In the present. Naay klase sa kinabuhi nga gidesign sa Ginoo karon. Karon. Dili pwede nga mingunta nga ayhan ako magtarong ugma pag tigulang nako, ayhan ako magtarong ugma pag maputlan na kog tiil, ayhan ako mga lagad sa Ginoo ugma basta grabe na gid kalisod. Dili. Karon nga nakadungog ta sa maayong balita ingon ang pulong sa Ginoo mao nang adlaw sa inyong kaluwasan. Ug anang panahon aton tugutan nga mapurma ato mga kinabuhi. Kay naa siya gidesign nga kinabuhi para karon ug para ugma nga kinabuhi. Asa nagsugod? Kasing-kasing. Actually, ang next na to nga point, next na. First, wala hinungdan nga una-una, dapat natong likayan. Gahig kasing-kasing, dapat nato likayan. Nagpatuyang sa buhat sa bisyo, samot. Dapat nato likayan. Hisgutan nato daw ma. Grabe ni ka-importante. Next, no? Next nga panahon, ato na hisgutan na ang ikatulo na to nga punto. Mga butang nga dapat nato likayan kinabuhi sa mga dili magtotoo. Mao tanas ako din tanan ba ta magtotoo? Kana kay mong tapat magtotoo ka na. Paglingi ni apin sa pikas, nakurat man siya sa nakita. Magtotoo. Naunot, sa ngalan nga naata karon din mo na ang butang, kamatuuran nga di gid mabakwi sa yawa sa atoa, magtotoo kita. Nganong ni ako karon din kay nagpaklaro lang ni, magtotoo ko. Magtotoo ko. Ug tungod ni ana na mga butang nga dapat na nakong likayan. Ang mga kinabuhi sa mga dili magtotoo, ako natong likayan. Walay hinungdan nga una, gahig kasing-kasing, likayan ko na. Amahan nga langit nun, padayon ka Ginoo makigistorya ka namo. Kay imong pulong Ginoo kinahanglan namo i-aplikar sa matag adlaw sa among kinabuhi. Muadto mi sa mga among gitrabahoan. Muadto sa mga kaeskwilahan. Muadto sa mga kaumahan. Or bisan asang dapita Ginoo. Lord tuguti nga imong pulong buhi aktibo nagapamuhat ka namo. Makahimo mi sa paglikay sa kinabuhi sa mga dili magtotoo diha Ginoo sa walay nada, walay hinungdan nga una-una o makalikay sad mi sa mga tigas, gahi nga mga kasing-kasing. Lord, magapamuhat ka. Panalangini ang matausa ug lipay ang matausa samtang Ginoo amo Ginoo makinabuhi ang imong pulong. Diha lamang sa gamhanan nga ni Jesus. Amen. O amen. So wala na nakuha na ba ang kubal sa mga kasing-kasing? Nituhop ba ang pulong sa Diyos? So sa atong pagtapos,
gihangyo na ako ang tanan sa pagtindog o atong kantahon ng sa matag adlaw. Ang sa matag adlaw nga kanta hinaut nga mo ni atong desire. Nga ato yung kauban ng Ginoo sa matag adlaw. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Ikaw man ang kanunay gitinguhan, akong tuhan na ikaw man. Yes, Lord, ang hangin na giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Yes, Lord. Sa matag adlaw, sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Ikaw man ang kanunay gitinguhan, ing akong tuhan na ikaw man. Ang hangin na giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw man ang kanunay gitinguhan, ing akong tuhan na ikaw man. Ang hangin na giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw man. Tinuod gyud na Ginoo nga sa matag adlaw sa mga kinabuhi Ginoo. Ikaw gyud ang Dios gidahom sa amo gyud mga kasing-kasing Ginoo. Tungod kay ikaw ang Dios nagbag-o sa amo mga kasing-kasing. You give us the heart, a penitent heart, Ginoo. Kasing-kasing nga mahidulsulon, kasing-kasing nga gapailalom, kasing-kasing nga gayukbo sa pagkabalaan ni Kristo. Busa Lord, nagpasalamat mi nga namuhat ka sa sentro sa among kinabuhi, Ginoo. Diha sa kinayuk-yuk ang bahin, Ginoo, ang among kasing-kasing. Gitinguha gyud namo kanunay Ginoo nga sa matag adlaw kauban ka namo.
Kaya imong saad nagaingon og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Nakabaton mi Ginoo kumpiyansa sa mga kinabuhi kay kabalo mi kinsa ang Ginoo nga among kauban. Kabalo mi Ginoo kinsa ang Dios nga kanunay nagapaluyo kanamo o Dios. Nakaila mi Ginoo kinsa ka sa among mga kinabuhi. Busa nagpasalamat mi nga ikaw ang Dios na muha. Salamat Ginoo sa imong pulong karon nga nag-check and balance sa among mga kasing-kasing Ginoo. Mga buta nga dapat na namong likayan nga di ng kalibutan diha na kinabuhi. Ang mga dili magtotoo diha na kinabuhi. Nagpatig-as, nagpagahi sa kasing-kasing. Ni amin ini nga dapat Ginoo kay gibag-o nimo among kasing-kasing. Ni amin Ginoo nagsimba Lord kay gibag-o nimo among mga kasing-kasing. Ang himaya ni Kristo Ginoo mao ang nidanag sa among mga kasing-kasing o Dios. Lord, salamat Ginoo nga matag usa nga niya karon din ni Lord nakabaton og bag-ong kasing-kasing, bag-ong huna-huna Ginoo. Salamat kayo Dios. Lord, lipaya mi Ginoo, manguli mi karon Ginoo, dala na mo ang talagsaong kalipay nga gikan kanimo kay among mga kinabuhi imo nang gibag-o Ginoo. Then every day sa among pagkinabuhi is a stepping board Ginoo para mutubo mi, mulikon mi sa pagkinabuhi, sumala sa kinabuhi nga imong gi-design para kanamo Ginoo. Magpabilin mi Ginoo nga bag-o bisan tuwa mi sa among mga trabaho. Magpabilin mi Ginoo nga bag-o bisan tuwa mi sa among mga barkada, eskwelahan o bisan asa man mindapita Ginoo. Ang among mga kinabuhi na bag-o na kay gibag-o nimo among kasing-kasing ug ang among una-una. Lord, salamat kay Ginoo. Salamat kay Ginoo. Nagampo ko Ginoo nga kining panalangin karon sa kabaguhan nga imong gihatag sa matag usa. Lord, tuguti Ginoo nga mooy mo influence sa among community. Lord, make us a channel of blessing Ginoo nga pinaagi sa among nabag-o nga kinabuhi, bag-ong kasing-kasing o bag-o una-una, mubag-o sa among mga silingan, mubag-o sa among mga katrabaho Ginoo, mubag-o sa mga classmates, sa mga barkada o ni bisan kinsa nga mga tao ng libot namo Lord. Tuguti nga sila sa Ginoo ma-influence sa pagkabago sa una-una o sa bago sa kasing-kasing ilalom kang Kristo. Lord, magapamuhat ka Ginoo. Ni ana Ginoo ang imong pagpamuhat sa mga kinabuhi, ang among mga pagampo, ang among padayon ni mulahutay ni Ginoo ug makita na mo ugma Ginoo ang talagsaon nga pagtubo ug kalig-on nga imong gibuhat sa among mga kinabuhi. Salamat Lord. Salamat Ginoo sa kabaguhan sa kinabuhi karon. Kay kini nga kinabuhi imong giandam alang sa kinabuhing walay katapusan. Salamat Ginoo. Panalangini ang imong mga katawhan o Dios. Bisan sa among mga kauban nga naa Ginoo sa lagyo nga mga dapit. Panalangini ang tanang trabaho, pribado man o publiko. Nini nga dapit or sa mga lagyo nga mga dapit Ginoo, panalangini ang tanan Ginoo mga trabaho. Panalangini bisan ang mga pananom Ginoo. Tanan Ginoo nga buhas na papaningkamot sa kamot, ikaw ang Dios. Magapanalangin Ginoo, matagbo ang tanang gikinahanglan sa matag adlaw. Sa mga estudyante, panalangini ang ilang pag-eskwela Ginoo, nga walay mabagsak nila Ginoo. Wado na may mga miss kaniadto Lord, tuguti karon nga imo ning i-renew, i-review Ginoo, i-refresh sila mga kinabuhi nga sila Ginoo makasugakod, makalahutay, walay mabagsak Ginoo. Tuguti nga matausa nga mga estudyante Ginoo imong dasigon sa pag-eskwela, sa pag-study Ginoo, mo excel sila asa nimo sila gipahimutang. Proteksyon ni ang matagusa Ginoo sa buhat Ginoo sa amo Ginoong palibot karon. Nagpabilin mi nga nagtuo nga ikaw ang Dios mo ang among Ginoo nga mananambal. Nagpabilin mi Ginoo mitindo Ginoo nga lik-on nga diha kanimo ang milagro nagpadayon nga nagapamuhat sa among kinabuhi. Busa Ginoo kung aduna may mga gibati ang mga katawhan karon in the mighty name of Jesus. Let your cleansing will come Lord in the mighty name of Jesus. Cleansing will flow, Ginoo. Whatever sicknesses, whatever diseases, whatever viruses na nakakaroon in the mighty name of Jesus,
The blood of the Lord Jesus Christ will cleanse. Salamat Ginoo nga makapanghinlo ka o Dios. Pinaagi sa gamhanan nga lang na Jesus. Lord, tuguti Ginoo nga ang panalangin sa pagpanambal mag-aabot sa matag usa karon Ginoo. Tambali ang matag usa, hikapa ang matag usa Ginoo. Bisan Ginoo sa aming kaugsuunan karon nga tuwa sa mga panimalay nga lain ang ipangbati. Lord, naa sa mga live viewers nga lain ang ipangbati, Lord. Ituy-od ang imong gamhanang mga kamot karon to perform healings, miracles, signs and wonders in the mighty name of Jesus. Lord, ang tanang buhat sa kadautan, ang tanang buhat Ginoo sa kangit-ngit, gitapos na dito sa cross sa Kalbaryo. O karon, we are more than conquerors. Nagmadaugon na may karon Ginoo. Busa Ginoo ang kaayuhan, ang papanginlo, mag-abot sa matag usa in the mighty name of Jesus. Lord, gidala na mo sa mga pag-ampo karon Ginoo nga mutindog gikan Ginoo diya sa mga balatian ang kinabuhi ni Nanay Efren Ginoo in the mighty name of Jesus. Mutindog siya Ginoo gikan sa mga balatian ang kagawasan Ginoo mag-abot diha kaniya. Ang imo Ginoo pagpanambal mag-abot diha kaniya in the mighty name of Jesus. Sa batang usa karon Ginoo nga ginahanglan og complete healing. Ang complete healing sa ngalan ni Ginoong Hesus mag-aabot sa batang usa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Salamat Ginoo sa imong papamuhat Ginoo. Magalakaw min ini nga semana o sa mabutay pang mga semana o mga bulan Ginoo. Diha Ginoo sa kabaskog sa panglawas Ginoo. Diha sa kadaugan ni Kristo Ginoo. Diha sa pagpamuhat sa balaang espiritu Ginoo sa amo mga kinabuhi. Busa Lord magapanguli ang matag usa karon uban Ginoo sa imong pagbugkos diya sa kalinaw, sa kalipay, sa kadasig, sa panalangin Ginoo. Diya Ginoo sa gugma o panagiusa sa matag pamilya. Tanan na mo mga pag-awit. Tanan nga mga pagdaig sa imong mga katawhan. Tanan Ginoo nga mga pagpasalamat. Tanan Ginoo mga pangamuyo ug mga pagampo. Tanang mga pagsimba. Among gibalaan ug among gibutang diha sa trono sa imong grasya ug sa imong kaluoy diha lamang sa gamhanan ngalan ni Jesus. Amen. Mayong udto sa tanan. Dili sa tamanguli kay mag-practice pa ha. Atong auxiliary gamay lang siguro kanang 15 minutes ato lang sa siyang ikuan consume. Men and women, young people, singles diri pabilin mo tanan sa church. Kay ang men dito mo ban ka Uncle Dodo wala sa ilang balay lang. Tanan men dito sa ilang balay ang men. Women, young people, children diri ra sa mo sa church. Palihog ko. Dayon music team, alauna, music team, practice, alauna.